Mag-ampo ta. Balaan ug maluluyong amahan nga Dios nga naghigugma kanamo, mitalukod minimo ug naglakaw sa sala apan naluoy kanamo. Ang Ginoong Hesus namatay sa krus puli kanamo ug miula sa iyang dugo aron sa paghugas sa among mga sala hangtod sa kahangturan. Dili nami moabot sa pagtunglo ug paghukom. Salamat sa dakong grasya nga nagluwas kanamo. Kami nagpasalamat ug naghimaya nimo tungod sa tanan nimong grasya nga naghimo namo nga mga anak sa Dios ug naghatag namo sa mahimayaong paglaom sa pagsulod sa langit. Niining panahona, kami nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo nagtigom sa imong atubangan aron sa pagdayig sa imong dakong grasya ug gugma. Pagtuon sa pulong ug pag-ambit sa balaang katilingban sa Ginoo. Kami nagtuo nga ang Ginoo nag-uban kanamo niining panahona. Tan-awa og hikapa ang matag usa kanamo sa imong maluluyong kamot. Sa mga igsuon nga anaa sa kakabus ug huyang sa pagtuo, giyahi sila sa imong pulong ug gahom. Kupti sila pag-ayo aron dili sila malayo kanimo. Ngadto sa tanang kaigsuunan sa tibuok kalibutan, kinsa naghupot sa pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo taliwala sa lisod nga sitwasyon, ampingi sila pinaagi sa grasya sa Dios ug sa gahom sa balang espiritu aron sila makahimo sa buluhaton sa Dios. Sa pagluwas sa nawala nga mga kalag, pinaagi sa pagpamatuod sa ebanghelyo. Palihog ibalik ang kahimsog sa mga masakiton ug hatagi sila og kahigayunan sa pagsunod ug pag-alagad sa Dios sa tibok nilang kinabuhi. Ginoo nga naghatag kanamo sa pulong nga among gikinahanglan ug nagtudlo namo sa dalan nga among laktan, tulo imi sa imong pulong ug gigap padayag kung unsang among buhaton. Kami nag-ampo niini sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen. Ablihan nato ang Biblia, Exodo, chapter 4. Verse 22. Exodo chapter 4, verse 22, Kutub 24. Verse 22, Kutub 24. Verse 22, ug magaingon ka kang Faraon, si Jehovah nag-ingon niini, ang Israel akong anak nga lalaki, ang akong panganay. Ug ako nag-ingon kanimo, tugutan mo sa paglakaw ang akong anak, aron siya mag-alagad kanako. Ug ikaw nagdumili sa pagpalakaw kaniya. Ani aron pagapatyon ko ang imong anak nga lalaki, ang imong panganay. Karon sama sa kanunay, gipili nako ang hilisgutang ang buhi ug ang patay, aron tun-an kung giunsa pagkinabuhi ang naluwas nga mga Kristiyano. Sa Biblia ang mga luwas ug dili luwas lahi. Ang naluwas nga tawo buhi, ug ang dili luwas nga tawo patay. Ang mga patay walay paglaom. Ang buhi adunay paglaom. Ang buhi nagtumong sa mga naluwas sa espiritu ug adunay kinabuhing dayon. Sila mabuhi hangtod sa kangturan. Samtang ang patay o dili luwas nga tawo adunay masarable nga katapusan. Ang iyang lawas buhi apan ang iyang espiritu patay. Ug dili sa ulahi, human sa kamatayon sa iyang lawas, siya moadto sa ikaduhang kamatayon. Ngadto sa walay katapusan nga impyerno. Apan buhi kita.
Naluwas na kita gikan sa gahom sa sala ug kamatayon. Ug karon, buhi na atubangan sa Dios. Busa karong adlawa, akong ipaambit sa ika-14 nga higayon ang mahitungod sa ang buhi ug ang mga patay. Ang buhi, ang naluwas nga mga Kristohanon, mao'y mga tawo nga nag-alagad sa Dios. Kini ang gusto nakong ipaambit kaninyo karon sa tudling atong nabasa. Gipadala sa Dios si Moses isip propeta aron luwason ang mga Israelita nga naulipon sa Ehipto sulod sa 400 katuig. Busa gipadala sa Dios si Moses ngadto kanila ingon nga propeta aron luwason sila. Gingon sa Dios kang Moses, ug magaingon ka kang Faraon, si Jehovah nag-ingon niini, ang Israel ang akong anak nga lalaki. Ang mga Israelita gitawag nga mga anak isip landong sa mga tawo nga maluwas pinaagi ni Jesus. Ang Dios nag-ingon nga ang naluwas nga tawo iyang anak. Ang panganay nagpasabot nga adunay ubang mga bata sa pamilya. Ang panganay adunay pipila ka mga pribilehiyo. Una, siya usa ka manununod ug siya usab adunay responsibilidad. Responsibilidad sa panganay ang pagpasidungog sa iyang amahan. Pagpasidungog sa ginikanan. Sa dihang gitawag sa Dios ang Israelita nga panganay nga anak, siya nag-ingon nga sila mga tawo nga nag-alagad sa Dios ug sa samang higayon, mga manununod sa Dios. Ang Israel usa ka nasod nga gipanalanginan sa Dios. Usa ka nasod nga nag-alagad sa Dios. Usa ka nasod nga nakadawat sa saad sa Dios. Ang Dios misaad kang Abraham nga ihatag sa mga Israelita ang yuta sa Kanaan. Ang yuta sa Kanaan may usa ka maayong yuta. Kini maoy hulagway sa walay katapusang langit nga gisaad sa Dios ngadto sa mga luwas. Ang mga naluwas nga mga Kristohanon nahimong mga anak sa Dios. Og sa Roma 8:17, kung kita mga anak man, busa mga manununod kita, mga manununod sa Dios ug magkasig manunod ni Kristo. Kung ikaw nahimong anak sa Dios, ikaw manununod pod, usa ka kaubang manununod ni Kristo, manununod sa walay katapusang langit. Atua ang walay katapusang langit, ug kita pagahimayaon uban ni Kristo. Kita gisaaran sa gingharian sa langit ug kita makaambit sa himaya sa Dios. Kita mga kaubang manununod ni Kristo. Sa samang higayon, ang panganay adunay responsibilidad sa pag-alagad sa iyang amahan. Busa ang Dios miingon kang Faraon, tugutan mo sa paglakaw ng akong anak aron siya mag-alagad kanako ug ikaw nagdumili sa pagpalakaw kaniya, ania pagapatyon ko ang imong panganay. Kini ang gisulti sa Dios. Talagsaon ang iyang gipamulong. Tugutan mo sa paglakaw ng akong anak aron siya mag-alagad kanako ug ikaw nagdumili sa pagpalakaw kaniya, ania aron pagapatyon ko ang imong anak nga lalaki, ang imong panganay. Ang mga Israelita maoy pinili nga katawhan sa Dios. Gipili sila sa pagpanalangin o pag-alagad sa Dios. Sa dihang ang mga Israelita milugso ngadto sa Ehipto, imbis nga moalagad sa Dios, sila nag-alagad kang Faraon. Sulod sa 400 katuig.
Ang Ehipto maoy hulagway ni ining makasasalang kalibutan. Ang Faraon, ang hari sa Ehipto, nagtumong sa yawa, ang magmamando ni ining kalibutan. Imbis nga mag-alagad sa Dios, ang ilang gialagaran mao ang yawa, sila nagkinabuhi ingon nga mga ulipon nga naghimo og mga Dios-Dios, ug nagtukod og mga piramide og mga tipiganan. Naganto sila ingong mga ulipon sulod sa 4 kagatos ka tuig. Unsay buot pasabot niini? Ang tawo gilalang sa dagway sa Dios aron higugmaon sa Dios, ug mabuhi uban sa Dios sa langit hangtod sa kahangturan. Apan sa dihang si Adan misupak sa pulong sa Dios, ang relasyon uban sa Dios naputol ug sila gipapahawa sa tanaman. O gitunglo sa Dios ang yuta o gitugutan ang mga tawo nga magantos ug mamatay. Busa ang tawo nga gilalang alang sa balaang plano o katuyuan sa Dios, nahulog ug mialagad sa yawa imbis nga mualagad sa Dios, ug imbis makadawat sa panalangin sa Dios, sila naganto sa kalibutan nga walay pahulay o paglaom. Ang mga Israelita nag-alagad sa mga Ehiptohanon ug naganto sulod sa 4 kagatos ka tuig. Wala sila mag-alagad sa Dios, kundili kang Faraon ingong mga ulipon. Si Faraon ilang gialagaran dili ang Dios. Ingon nasab niini ang pagkinabuhi sa mga walay paglaom. Apan wala sila pasagdi sa Dios. Gipadala niya si Moses aron luwason sila gikan sa pagkaulipon sa hari sa Ehipto. Naluwas sila og mitabok sa pulang dagat, og human mabansay sa kamingawan sulod sa kapatan ka tuig. Ang Dios midala kanila ngadto sa yuta sa Kanaan nga gisaad sa Dios. Kini usa ka landong nga ang Dios nagluwas kanato pinaagi ni Hesukristo ug naggiya kanato ngadto sa walay katapusang langit. Human maluwas, siya usab nagbansay kanato sa pagpuyo sa kamingawan. Ang rason kung nganong gilawas sa Dios ang mga Israelita, kay aron sa pag-alagad sa Dios. Ang mga Israelita dili makaalagad sa Dios sa Ehipto. Ang unang katuyuan sa kaluwasan mao ang pag-alagad sa Dios. Busa gipagawas sa Dios ang mga Israelita gikan sa Ehipto. Milata sa kamingawan sulod sa 4 ka tuig, ug sa katapusan misulod sa yuta sa Kanaan nga gisaad sa Dios. Mao nga ang unang katuyuan sa kaluwasan mao ang pag-alagad sa Dios. Atong tan-awon ang Josue 24, gikan sa versikulo 14 hangtod 17. Busa karon kahadluki ninyo si Jehovah, ug sa kinasing-kasing ug sa kamatuoran, alagaran ninyo siya, ug isalikway ang mga Dios nga ginaalagaran sa inyong mga amahan sa unahan sa suba ug sa Ehipto, ug mag-alagad kamo kang Jehovah. Ug kung daw-dautan kaninyo ang pag-alagad kang Jehovah, magpili kamo nining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron, kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga amahan dito sa unahan sa suba, kung ang mga Dios ba sa mga Amorehanon, kang kinsang yuta inyong gipuy-an, apan alang kanako ug sa akong balay kami mag-alagad kang Jehovah. Ug ang mga katawhan mingtubag og mingingon, ipahalayo kanamo nga kami mobiya kang Jehovah aron sa pag-alagad ug laing Dios.
Kay si Jehovah nga among Dios, siya mao ang nagkuha kanato ug sa atong mga amahan gikan sa yuta sa Ehipto. Gikan sa balay sa pagkaulipon ug siya mao'y naghimo ni adtong dagkong mga ilhanan sa atong mga mata ug nagbantay kanato sa tanang dalan nga atong giagian ug sa taliwala sa tanang mga katawhan sa kang kinsang kinataliwad-an kita ming-agi. Gitultulan sa Dios sa mga Israelita ngadto sa yuta sa Kanaan ug gipili ni Josue ang 7 ka tribo sa Kanaan ug gisakop ang yuta. Ug si Josue miingon, magpili kamo niining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Daghan kaayog Dios. Ilang nakita sila o gisimba sila. Samtang si Moses dito sa bukid sa Sinai aron sa pag-atubang sa Dios, sila miingon, tindog ug buhati kamig mga Dios nga mag-una kanamo kay mahitungod nining Moses kadtong tawo nga nagkuha kanamo gikan sa yuta sa Ehipto, kami wala manghibalo kung unsay nahitabo kaniya. Wala nila tagda ang Dios kay si Moses lang ilang yuna-una. Busa naghimo sila og usa ka nating baka nga bulawan sumala sa batasan sa mga Ehiptohanon ug sila miingon, kini sila maong among mga Dios o Israel nga mikuha kanamo gikan sa yuta sa Ehipto. Ang mga tawo sa lungsod naglingkod, nangaon, nag-inom atubangan sa mga Dios. Sila naglingaw-lingaw. Unya si Moses mitindog sa pultahan sa kampo ug miingon kung kinsa ang dapig kang Jehovah, muari siya kanako ug tanan nga anak ni Levi mitingob ngadto kaniya. Ug siya miingon kanila, mao kini ang giingon ni Jehovah ang Dios, magtaki ng tagsa-tagsa katawo sa iyang pinuti diha sa iyang hawak ug pangagi kamo. Ug magbalik-balik kamo gikan sa usa ka pultahan ngadto sa usa ka pultahan sa kampo ug patyan ninyo tagsa-tagsa sa iyang kauban. Ug ang mga Levita nakapatay og 2,000 ka mga Israelita, ilang nasaksihan sa Ehipto ang pagsimba sa mga Dios. Sa Ehipto lagmit nag-alagad sila sa mga Dios. Dito wala sila nag-alagad sa Dios. Maayo sila sa paghimo og mga Dios. Ang paghimo og bulawan nga nating baka sayon ra alang kanila. Imbis sa Dios, nag-alagad sila sa Dios. Mereklamo dayon sila sa Dios tungod sa kalisdanan dito sa kamingawan. Si Moses adunay daghang kalisdanan. Nakita niya ang yuta sa Kanaan gikan sa tabok sa suba sa Jordan ug namatay siya sa bukid sa Nebo. Ug si Josue nangulo sa mga Israelita. Nagbuntog sa 7 ka mga tribo sa Kanaan ug nag-ilog sa yuta. Nahitabo kini sumala sa saad sa Dios. Ang paglitok sa ngalang Josue parehas kang Jesus. Siya mao ang larawan ni Jesus. Si Jesus miluwas kanato ug mihatag kanato sa gingharian sa Dios sumala sa gisaad. Ug ang Dios miingon, unsa may imong buhaton karon? Ang rason kun nganong giluwas sa Dios ang mga Israelita kay aron sa pag-alagad sa Dios. Wala sila mag-alagad sa Dios sa Ehipto. Bisan sa kamingawan, busa sa pag-abot sa yuta sa Kanaan, magpili kamo niining adlaw kung kinsang inyong alagaron, kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa iyong umahan dito sa unahan sa suba, kung ang Dios ba nga sa mga Amorehanon, kang kinsang yuta inyong gipuy-an. Si Tera ang amahan ni Abraham, mauyo sa katawo nga nag-alagad sa mga Dios. Isalikway ninyo ang mga Dios nga gialagaran sa inyo mga katigulangan sa unahan sa suba o sa Ehipto o alagaran ninyo ang Ginoo. Ang pikas kilid sa suba mao ang dapit sa Tore sa Babel ug ang kaldahanong dapit nga gigikana ni Abraham. Mga nagsimba sa mga Diyos-Diyosan.
Magpili ka mo ni ining adlaw kung kinsa inyong alagaron, kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga amahan dito unahan sa suba, kung ang mga Dios ba sa mga Amorehanon kang kinsang yuta inyong gipuy-an. Apan alang kanako ug sa akong balay kami mag-alagad kang Jehova. Kining mga pulungan naghatag og hinungdanon kaayong mensahe. Nganong giluwas kita sa Dios, nag-alagad ta sa yawa, sa mga kailibgon, sa unod, ug sa mga kakawangan sa kalibutan ni ining tinunglo nga yuta. Ang mga tawo nga layo sa Dios, dili gayud makaikya sa mga pag-antos, mga tunglog kamatayon. Apan gikan didto naluwas kita. Gipas-an ni Jesus ang tanan natong kasalanan ug giulang iyang dugo sa krus. Gitubos niya ang tanan natong kasalanan hangtod sa kangturan. Nahimo kitang mga anak sa Dios ug aduna kitay walay katapusang paglaom nga makasulod sa langit. Ug pinaagi sa iyang pulong siya naggiya ug nagtudlo kanato. Importante ang atong hunonaon kini, magpili kamo niining adlaw kung kinsa inyong alagaron. Kung ang mga Dios nga imong gialagaran sa wala pa ikaw naluwas, bisan kun kita dili mo simba sa mga Dios, kita mahimong nag-alagad sa tentasyon sa yawa ug sa mga tinguha sa unod. Sa Efeso 2, chapter 1, ug gihatagan kamo kinabuhi nga patay kamo tungod sa paglapas ug sa mga sala nga kanhimaw inyong panagawi uyon sa kahimtang niining kalibutan. Kitang tanan na nagkinabuhi usab ni ana sa kailibgon sa atong unod ug sa atong mga nahuna ug sa kinaiya sa anak sa kaligut-gut. Gitintal ta sa yawa aron dili ta makalagad sa Dios sa sakto. Kitang tanan nagkinabuhi taliwala ni ana nga gibuhat nato ang tinguha sa unod. Naluwas kita gikan ni ana. Ang Dios nag-ingon karon nga ikaw naluwas na kinsang imong alagaran. Kinahanglan kitang moalagad sa Dios nga nagluwas ka nato. Magpili ka mo niining adlaw kung kinsa inyong alagaron. Ang pag-alaga sa Dios, voluntaryo, dili pinugos. Miingon ang Dios ni Adan, apan sa kahoy sa pag-ila sa mayog dautan, dili ka magkaon niini kay sa adlaw nga mukaon ka, mamatay ka gayod. Kihatagan sa Dios si Adan og hingpit nga kagagawasan. Ang Dios miingon, kay sa adlaw nga mukaon ka niini, mamatay ka gayod. Apan ang yawa miingon, kaon kay sigurado dili ka mo mamatay. Unsay but pasabot niini? Makapili siya, maminaw ba sa yawa o musunod sa Dios? Sumala sa iyang gipili, ang resulta mao ang iyaha. Apan si Eva nahulog sa tentasyon sa yawa ug pinaagi kang Eva, si Adan nahulog usab. Gitintal sila sa yawa, tungod niini ang ilang espiritu namatay ug sila gipapahawa sa tanaman. Hangtod karon ang tanang tawo na ilalom sa gahom ni Satanas. Bisag wala sila mahibalo naa sila sa ilalom sa gahom ni Satanas. Apan gikan dito kita naluwas. Sa mga naluwas, mag-alagad man sila sa Dios o sa mga Dios nga ilang gialagaran sa wala pa sila maluwas. Katong kinsa nagpuyo lamang sumala sa unod, ang ilang kaugalingong mga tinguha ug sa mga kawang nga mabutang sa kalibutan gibanlas sa yawa. Uyon sa kahimtang niining kalibutan. Ang uyon sa kahimtang niining kalibutan kay gikan sa pulo nga hangin, sila gipalid sa hangin sa sala. Kung huypon lang kini sa hangin, tahop kini, muadto kini sa impyerno. Pagasunugon niyang dagami sa kalayo, nga walay pagkapalong. Karon bisan ko naluwas na kita, mahimo nga nag-alagad kita sa Dios, wala samtang nabuhi pa ta niini nga kalibutan.
kay naapay daan nga tawo nga nagpabilin og wala na bag-o. Mahimo nga lain ang imong gialagaran. Mao nga kinahanglan ka nga mupili. Human maluwas, kinahanglan natong gamiton ang atong kagawasan sa pagpili kung kita mobayad ba sa grasya sa Dios ug mosunod uban sa malipayong kasing-kasing o magpadayon nga malinga sa walay kahulugan nga mga butang sa kalibutan o magkinabuhi sumala sa unod. Kung ang sa katawo nga naluwas dili motuman sa pulong sa Dios, hunahulaa lang kung giun sa pagsilot sa Dios ang mga Israelita sa dihang mirebelde sila dito sa kamingawan human maluwas gikan sa Ehipto. Sa kasaysayan sa Israel, kumutuman sila, panalanginan sila sa Dios, apan kung dili sila mutuman, silutan sila pag-ayo. Gidala sila nga binihag ngadto sa Babylonia o nagkinabuhi sa kalautan sulod sa kapituan ka tuig. Ug tungod sa sala sa pagsalikway kang Kristo, nagkatibulaag sila sa tibuo kalibutan, nagantos og gipatay sulod sa 2,000 ka tuig mao kana ang mahitabo kung dili ka mosunod. Bisan kung ang usa ka naluwas dili mo adto sa impierno kung dili niya sunod ang pulong sa Dios, adunay silot gikan sa Dios. Busan kung ikaw mo sunod uban ang malipayong kasing-kasing, ikaw makadawat og mas dakong panalangin gikan sa Dios. Busa siya miingon ngadto sa mga luwas nga mga Kristohanon, akong anak, akong panganay nga anak nga lalaki. Anak nga gihigugma sa Dios, ang pulo nga panganay nagpasabot nga manununod. Usa ka tawo nga nag-alagad sa Dios. Busa, aduna kitay responsibilidad sa pag-alagad sa Dios. Ang mga linuwas, kinahanglan mo pili kung kinsay alagaran. Sa Exodo Kapitulo 12, gingon nga gipatay sa Dios ang tanang panganay nga mga anak nga lalaki sa Ehipto. Oo, gipatay sa Dios ang panganay nga anak nga lalaki sa matag pamilya. Kung atong paghunaw-naon maayo, ang panganay raang namatay. Bisan kinsa nga dili panganay, wala mamatay sa maong katalagman. Kung mausala ba ang mahimong panganay, adunay problema dinhi ang panganay. Nagpasabot nga manununod nga nahimong panganay sa Ehipto, nga nagpasabot nga manununod ni ining makasasalang kalibutan. Mao kini ang mga tawo nga naghuna-huna nga makapanunod sa makasasalang kalibutan. Gibuhat kita sa dagway sa Dios. Nakadawat kita sa kinabuhig na himong mga anak sa Dios, mga tawo kita nga kinahanglan mo adto sa langit ug maghimaya sa Dios. Sa dili pa kita mosulod sa langit, kinahanglan natong tumanon ang pulong sa Dios. Magalagad sa Dios ug maghimaya sa Dios dinhi sa yuta. Ang panganay sa Ehipto may usa ka katawhan nga nalinga sa walay hinungdan nga mabutang sa kalibutan. Ang ilang kasing-kasing mitalikod sa Dios ug nagtagbaw sa mga butang sa kalibutan. Nagkinabuhi lamang sila alang sa kawang nga mga butang sa kalibutan. Kini ang panganay sa Ehipto. Sa Isaías Kapitulo 5, versikulo 8, alaot kanila nga mga nanagsumpay sa balay ug nag-ipon sa uma ngadto sa uma. Hangtod nga wala nay dapit ug kamo pagapuy-on nga maginusara sa taliwala sa yuta. Bot pasabot, wala buhata sa Dios ang tawo aron magpuyo sa kalibutan sa dugay nga panahon. Ang mubo nga kinabuhi dinhi sa yuta usa lamang kapag pangandam alang sa walay katapusang langit. Sa Salmo 90:10, mao lamang ang kabudlay ug kasub-anan. Bisag unsa pa kataas ang kinabuhi sa usa ka tawo, ang tanan pulos kalisod ug kagubot. Walay tinuod nga kalipay sa kalibutan. Nganong gitugutan sa Dios nga magantos ang mga tawo? Sa Panaghoy 3:33, siya dili maggasakit nga sa kinabubuton ni magapasubo sa mga anak sa tawo. Dili tungod kay gidumtan sa Dios ang mga tawo nga iyang gihatagan sila kasakit ug pag-antos.
Apan gusto sa Dios nga masabtan sa mga tawo nga kining yuta at tinunglo aron dili nila ibutang ang ilang mga kasing-kasing ni ini nga kalibutan. Aron tudluan sila nga walay tinuod nga katagbawa ni ini. Kay kun malipayon ka ni ining kalibutan na dili na ka mubalik sa Dios. Ang mausikon nga anak dili mubalik sa iyang amahan kung ang tanan maayo sa iyang kinabuhi. Sa dihang hapit na siya mamatay sa kagutom, mubalik siya nga nag-ingon, mubalik ako sa akong amahan. Ang mga tawo nga dato nining kalibutan na maglisod pagbalik sa Dios. Mao nga labi pang masayon ang usa ka kamelyo mulusot sa mata sa usa ka dagom kaysa usa ka dato nga mosulod sa gangharian sa Dios. Syempre bisan ang mga adunahan mahimong maghinulsol. Bisan ang adunahan nga tawo maluwas kung siya makaamgo nga walay tinuod nga kalipay sa kalibutan ug nangandoy sa grasya sa Dios. Apan lisod alang sa mga adunahan. Kay kontento na sila sa mga butang ni ining kalibutan, kay kontento man sila sa ilang kinabuhi. Kontento na sila sa kalibutan. Wala na sila'y panahon nga maghandom sa langit. Mao nga dili maayo alang sa usa ka tawo kung siya nagpuyo nga komportable sa kalibutan. Gitawag sa Dios ang mga kabos. Gipadato sila sa pagtuo ug gihimo silang manununod sa langit. Mao nga aron ang mga tawo dili magbutang sa ilang paglaom dinhi sa kalibutan, gitunglo sa Dios ang yuta ug gitigutan ang mga tawo nga makasinati og kalisdanan, kasakit, bisan ang kamatayon. Sa pagtulo nga walay tinuod nga kalipay ug paglaom niining kalibutan. Apan ang tawo dili mo balik sa Dios hangtod nga sila mamatay. Bisan pa nga ang Dios naghatag sa iyang grasya sa pagluwas nila, nagsalikway sila niini. Mingon sila, hain man ang langit. Kung maayo ang imong kinabuhi sa kalibutan, magmalipayon ka. Ang dato malipay nga mahimong adunahan ug ang kabus mo tan-aw sa adunahan ug moingon, maayo unta nga ako nahimong inguni ana. Kini nga mga tawo mao ang panganay sa kalibutan. Pamatyon silang tanan sa Dios. Sa Isaiah 5:8, alaot kanila nga mga managsumpay sa balay ug mag-ipon sa uma ngadto sa uma. Sa pagkamatuod, daghang mga balay nga pagabiyaan bisan padagko ug matahom. Walay pumupuyo ang tanan pagalaglagon sa Dios. Karong adlawa ang sensya, ang art, sibilisasyon, kahibalo na uswag, ang tanan na uswag. Ang panahon sa AI miabot na. Usa ka malipayong kalibutan ang moabot. Busa nagdali sila sa paghimog mga skyscrapers, tag-as nga mga building nga moabot sa langit. Sa atong panlantaw, kinisama sa pagtukod sa Torre sa Babel. Dagko ug matahom nga mga balay. Sa unang Tesalonica 5:3, kung mag-ingon sila pagigdait ug kaligunan, komportable ug malipayon, luwas ug maayong puy-anan. Sa kalit moabot kanila ang pagkalaglag ug dili gayud sila makaikyas. Sa mga nagpaulan og kalayo ug asupre sa Sodoma Gomora, muulan usab og kalayo gikan sa langit. Bisag dili muulan og asupre, ang hinimo sa tawo nga mga bomba igo na nga musunog niining kalibutan kapin sa usa ka gatos ka beses. Busa sa Isaiah 50, lumakaw kamo sa kasiga sa inyong kalayo ug sa mga agipo nga inyong gihaling. Misulod sila sa kalayo nga ilang gidagkutan, kini binuang kaayo. Buang-buang ka, karong gabi pagakuhaon kanimo ang imong kinabuhi. Ug ang mga butang nga imong gitagana, kang kinsa man na sila. Nakita sa Dios ang usa ka tawo nga natagbaw siyang kaugalingon o gitawag siya nga buang. Kang kinsa moadto ang mga butang nga imong giandam? Mabuhi ka ba og dugay? Karon nga luwas na kita, kinahanglan nga dili na kita mubalik sa pagkabuang. Ang katuyuan sa pagluwas kanato, dili ang paghatag kanato og yutan-ong mga butang. Sa unang Juan 2:15, dili ninyo higugmaon ang kalibutan bisan ang mga butang anaa sa kalibutan. Kay ang tanan nga ana sa kalibutan, ang mga kaibog sa unod, ang kaibog sa mata, ang pangandak sa kinabuhi, dili iya sa amahan, kun dili iya sa kalibutan.
Nahibal-an ba nimo nga ang matahom, maluho ug sinaw nga mga butang dinis sa kalibutan paon lamang sa yawa? Usa ka paon. Mahimong moingon ang pipila ka mga naluwas nga Kristiyano, dili ba maayo kung naluwas ka o ang imong kinabuhi sa kalibutan maluho? Unsa? Unsa imong giingon? Adunay usa ka talagsaon nga istorya. Adunay usa ka babayi nga magpakasal apan siya adunay duha ka uyab. Ang usa dato kaayo pero batignaw. Ang usa gwapo pero pobre. Busa karon siya anaa sa kasamok. Ay kung piliun niya ang dato nga lalaki, mabuhi siyag maayo. Apan dili niya gusto ang lalaki. Ug kung piliun niya ang gwapo, gutomon siya. So naa siya'y problema. Unya nay nangutana. Kinsa imong pilion? Nakadesisyon na ba ka? Busa siya mingon o nakahukom nako adto ko mukaon sa balay sa dato ug matulog sa balay sa gwapo. Pwede ba kana? Dili pwede duha. Sa Mateo 6:24, walay bisan kinsa nga makaalagad sa duha ka agalon, dili kamo makaalagad sa Dios ug sa mga bahandi. Ang uban nag-alagad sa Dios ug nag-alagad usab sa bahandi sa samang higayon tungod kay nagtuo sila nga ang bahandi makahatag kanila katagbawan. Busa nag-alagad sila sa duha. Dili kamo makaalagad sa Dios ug sa mga bahandi. Nganuman, kay hatagan nimo og bili ang usa ug ang usa tamayon. Mapasalamatan ba nato ang Dios sa gamay lang? Ingong luwas na tawo, unsa kadako ang imong pagpasalamat sa Dios? Kini usa ka seryoso nga problema. Ug sa diha nga gipatay sa Dios ang mga panganay dito sa Ehipto, ang tanan nga panganay gipamatay. Apan ang mga Israelita nagbutang sa dugo sa nating karnero sa poste sa pultahan ug sumala sa Exodo, ug ang dugo timaan sa balay diin kamo magapuyo, ug kung makita ko ang dugo mulabay ako sa ibabaw kaninyo ug walay kamatay nga moabot kaninyo diha nga patyon kong panganay sa yuta sa Ehipto. Gipahid sa mga Israelita ang dugo sa nating karnero sa duha ka poste sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa ilang balay. Karon ang dugo dili na makita sa tawo sulod sa balay kay naa sa gawas sa pultahan. Apan ang Dios nakakita sa dugo. Sa dihang nakita ko ang dugo. Ang tanang panganay sa Ehipto na nga matay ni adtong gabhi una. Walay panganay nga anak nga lalaki sa Israel ang namatay. Sama sa giingon, ang hampak mulapas sa mga balay nga adunay dugo, kini mao ang Paskwa, nilapas kanila. Kinahanglan natong tagdon nga sa dihang namatay ang panganay sa Ehipto, ang panganay sa Israel nakadawat og panalipod gikan sa kamatayon. Sa diha nga ako naghuna-huna mahitungod niini, sa diha nga ako naluwas, ako ang panganay sa Ehipto namatay. Sa wala pa kita maluwas, kita ang panganay sa Ehipto. Ang ako nga iya sa kalibutan namatay na, ug ang ako nga iya sa Dios nabuhi. Kinahanglang mamatay ang usa, di ba? Kinahanglang mamatay ang panganay sa Ehipto. Sa Mateo 24, kaingon sa mga adlaw sa wala pang lunop, nangaon sila og nanginom na nagpangasawa sila og na nagpamana hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Nganong gisulat kini sa Biblia? Mahimong masayon sabton kung kinigiingon ang mga tawo ng limbong, nangawat, nakig-away, nanapaw, nagpatay ug nagbuhat sa tanang matang sa sala ug miabot ang lunop. Apan dili kini ang gisgutan sa Biblia. Apan sila nangaon, nanginom, namalit, namaligya, nagtanom, nagtukod og mga balay. Dili ba ang tanan nagbuhat ni ining mga butanga? Busa nganong ingon ni ana ang giingon.
ug wala nila hibaloi, hangtod nga miabot ang lunop ug gianod silang tanan. Bisan ang mga mananap nagbuhat sa samang butang. Ang mga mananap mukaon, muinom, naminyo, magtukod og balay, tanan, di ba? Bisan ang mga hayop nag-uma. Nibalaan ba nimo nga nag-uma ang mga hulmigas? Giputol nila ang usa ka dahon nga mas dako kaysa nila o gidala nila kini balik sa ilang salag. Ang mga dahon dili alang sa pagkaon, kini gigamit alang sa pagpanguma. Nagtubo sila og mga uhong, makapatingala. Unsa sila ka maalamon og kugihan. Ang mga tawo usab mukaon, muinom, mamalit, magtukod og mga balay ug uban pa. Sa Africa, makita nimo ang mga balay sa pukyutan nga moabot og 3 ka metros. Ang puti nga mga hulmigas. Kining gagmay nga mga binuhat, talagsaon kaayo. Nagkuha sila og yuta o gigamit nilang laway sa pagtapok niini. Kung sila sama kadako sa tawo, mahimo silang magtukod og mga istruktura nga mas taas kaysa sa Empire State Building. Dili ba kini talagsaon? Gibuhat sa mga mananap ang gibuhat sa tawo, mukaon, muinom, mamalit, magtukod og balay ug uban pa. Ang sala mao ang kakulang sa interes sa Dios. Ang buhat sa Dios wala gibuhat. Kini ang panganay sa Ehipto. Sa wala pa kita maluwas, kita ang panganay sa Ehipto. Apan sa dihang kita naluwas, ang panganay sa Ehipto, namatay. Busa kinahanglan natong ilho ng atong kaugalingon nga patay na sa kalibutan. Busa sa Roma 6:11, isipan ninyo inyong kaugalingon nga patay ngadto sa sala. Namatay nako sa kalibutan. Karon, bisan ang kalibutan nagtawag kanako, ako patay na, patay ko sa kalibutan. Ako nabuhi alang sa Dios. Ang usa ka bahin kinahanglang mamatay. Samtang buhi pa ang mga panganay sa Israel, ang mga panganay sa Ehipto dili mugula uban niini. Busa giluwas kita sa Dios sa pag-alagad sa Dios. Akong anak, akong panganay. Nagpasabot nga manununod. Ang panganay mao ang nag-alagad sa Dios. Bisan kung ang kamanghuran mo adto sa layo ug didto nagpuyo, ang kamagulangan kinahanglan kanunay nga duol sa ginikanan ug moalagad. Bisan kung ang mga kamanghuran mo biya, ang kamagwangan anaa kanunay nga nag-alagad sa mga ginikanan. Sa pag-alagad kanila isip manununod. Sa Mateo 4:G, sa wala pa magsugod si Jesus sa ministeryo, ang Espiritu midala kaniya ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Giatubang niyang tulo ka dagkong mga tentasyon. Sa katapusan, ang yawa nagpakita kaniya sa tibuok kalibutan, ug miingon ang yawa kaniya, kanimoy hatag ko ang pagbulot aning tanan ug ang himaya nila kay kinigitugyan kanako. Kinsa naghatag ani niya? Gihatag kini ni Adan. Gitugyanan sa Dios si Adan og awtoridad sa pagdumala sa tanaman sa Eden. Apan gihatag ni Adan kana nga awtoridad ngadto sa yawa pinaagi sa sala. Busa gingon sa yawa, ug ang himaya nila kay kini ginatugyan kanako ug ihatag ko kini kag minsa kang kinsa akong buot paghatagan. Busa kung ikaw magsimba sa akong tubangan, maimo ang tanan. Kinahanglan bagyod nga mamatay ka sa krus, iyukbo lang ako ug imo na kini. Ihatag ko kanimo ang tanan. Mao na ang katapusang tentasyon kung atong hunaon adunay sayon nga paagi kung kita mo kompromiso sa atong konsensya. Kung atong ipiyong atong mata sa Dios ug buhaton kini adunay paagi aron madato dayon. Busa si Jesus mingon sa Mateo 4:10, pahawa ka Satanas kay naisulat, magsimba ka sa Ginoo nga imong Dios. Ug kaniya lamang mag-alagad ikaw. Gipildi niya ang yawa.
Pahawa ka, Satanas. Ang katapusang tentasyon gipildi sa magsimba ka sa Ginoo nga imong Dios ug kaniya lamang mag-alagad ikaw. Ang yawa nagtintal sa mga luwas sa pag-alagad sa ubang mga butang. Bisan si Jesus, gitintal sa yawa. Wala ba mi balik kaniya ang mga yawa humaniadto? Dili. Ang yawa wala mi biya kaniya sa tibok niyang kinabuhi. Kausang yawa mi gamit ni Pedro. Sa dihang si Jesus naghisgot nga siya ilansang sa krus ug mabanhaw human sa tulo ka adlaw. Nga nag-ingon, Ginoo, ipahilayo kana kanamo, kana dili gayud mahitabo kanimo. Pahawa ka sa akong atubangan, Satanas. Kung adunay higayon ang yawa, motintal usab kanimo. Si Judas gitintal sa yawa, gusto niya nga mulingkod sa taas nga posisyon sa dihang si Jesus na himong hari. Apan wala ka na mahitabo, iyang gibudhian si Jesus. Ug sa miabot ang panihapon sa nakapatidlom ng yawa sa kasing-kasing ni Judas nga anak ni Simon ug sa mabudhion nagatugyan kaniya ug sa tapos na dawat ang tinapay misulod si Satanas kaniya. Sa dihang nahimo na iyang tanan, ibalik siya sa iyang mayong panghunahuna ug mingon, unsay akong nabuhat, nabuang ko. Nganong gibudhian ko si Jesus nga naghugma kanako. Nganong gibudhian ko siya aron mamatay. Ang daotang tawo nga sama kanako angay nga mamatay. Nagbitay siya og naghikog. Si Jesus kanunay nga gitintal sa yawa. Sa dihang nagbitay na siya sa krus, miduol siya sa tiilan sa krus nga nag-ingon, kung ikaw anak sa Dios, pamatud ikini og kanaog sa krus. Sa sinugdan miingon siya, kung ikaw anak sa Dios, himua nga pan kining mga batuha. Makanaog ka sa krus, dili ba? Nganong mamatay ka nga sama sa usa ka buang, kuhaa ka na og ako motuo niini. Kung si Jesus adunay mubo nga pasensya sama kanato, siya miluksok sa krus ug namatay alang sa tanan. Apan kinsa ang namatay alang kanato? Unsaon nato pagkaluwas? Atong tan-awon ang unang Samuel, chapter 12, verse 24. Kapitulo 12, versikulo 24. First Samuel, chapter 12, verse 24. Akong basahon, kahadluki lamang ninyo si Jehovah, ug alagaran ninyo siya sa kamutuuran sa bugos ninyong kasing-kasing. Kay hunahuna akong unsa kadagko ang mga butang nga iyang gihimo alang kaninyo. Si Samuel nakigsulti sa mga Israelita. Hunahuna akong unsa ka dagko ang mga butang nga iyang gihimo alang kaninyo. Iyang gipagawas ang mga Israelita gikan sa Ehipto ug gidala sila ngadto sa yuta sa Kanaan. Una pa niana, gipanalanginan sa Dios ang mga Israelita nga iyang gipili sila gikan sa tanang nasud sa kalibutan. Busa kahadluki lamang ninyo si Jehovah, ug alagaran ninyo siya sa kamutuuran sa bug-os ninyo kasing-kasing kay hunahuna akong unsa kadagko ang butang nga iyang gihimo alang kaninyo. Unsa dakong butang nga iyang nabuhat kanimo? Dakong butang ang iyang gibuhat sa dihang iyang gihatag iyang bugdong anak aron mamatay sa krus puli kanato. Miula og ang bililhong dugo aron mapasaylong atong sala hangtod sa hangtod. Walay kondisyon nga giluwas kita gikan sa gahom sa kamatayon, gikan sa gahom sa yawa ug sa walay katapusang kalaglagan. Sa pagkonsiderar sa dagkong mga butang nga iyang nahimo ug kahadluki lamang si Jehovah. Ug alagara siya sa kamutuoran sa bug-os niyong kasing-kasing. Sa Salmo 66:16, ug ipahayag ko kaninyo ang gibuhat niya alang sa akong kalag.
Kinahanglan natong ipahayag kung unsa ang nahimo sa Dios alang sa atong kalag ug kinahanglan nga magpasalamat ta ug magmaya tungod sa dagkong butang nga nahimo sa Dios kanato. Ug kinahanglan nga tinuod ta nga mag-alagad sa Dios nga nagluwas kanato. Natural lang kini. Ang mga ginikanan makaagi og daghang kalisdanan sa pagkatawo, pagmatuto ug sa pagtudlo sa ilang mga anak. Bisan pag ang mga ginikanan naningkamot pag-ayo sa pagmatuto kanila, ang ubang mga bata moingon, unsa may imong nabuhat kanako? Nganong gipanganak ko nimo? Kung atong tagdon ang grasya sa atong ginikanan, natural lang nga ato silang tahuron o alagaran. Bisag unsaon nato pagmayo sa atong ginikanan, dili ta makabalos bisag 1/10 sa ilang kaayo. May bawaan ra nato ang ilang pag-antos kung kita mismo adunay mga anak ug nagpadako kanila. Gigugma sa mga ginikanan ang ilang mga anak. Buhaton nilang tanan alang sa ilang mga anak. Bisan kung magsakripisyo sila. Ang grasya sa Dios dili mahulagway. Dako kaayo o kahibulungan kaayo. Unsa man ang akong igabayad kan Jehova tungod sa tanan niyang kayuhan kanako. Karon human maluwas, ang atong kinabuhi dili alang sa personal nga katagbawan o kayuhan. Kundili aron sa pagbalo sa grasya sa Dios nga miluwas kanato. Natural lang kini dili ba? Unsang gisulti ni Jesus sa Mateo 20:28, maingon nga ang anak sa tawo mianhi dili aron sa pag-aalagaron kundi sa pag-alagad ug sa paghatag sa kinabuhi nga lukat alang sa daghan. Siya miingon ako wala moani sa kalibutan aron sa pag-alagad. Siya ang magbubuhat, siya ang nagmando sa kalibutan, ang hari sa mga hari. Siya man nagsama sa Dios. Mingon siya nga mianhi siya sa dagway sa tawo dili aron alagaran, kundili sa pag-alagad o sa paghatag sa kinabuhi nga lukat alang sa daghan. Nag-alagad siya hangtod sa kamatayon. Wala nay mas labaw pa niini nga serbisyo. Ang agalo nagalingkod og nagakaon, ug ang lipo nagtindog og nag-alagad hangtod nga ang agalon makahuman sa pagkaon. Di ba? Apan isulti si Jesus. Apan ako uban kanimo, ingon nga usa ka nag-alagad. Ang Ginoo naglingkod. Apan ang mga ulipo nagbarog nga nag-alagad. Gingon ni Jesus siya nga sama sa nag-alagad. Naglingkod ang mga ulipon apan si Jesus nagbarog. So 1:13 gihugasan ni Jesus ang mati sa tinunan, nakita ba nimo kining hulagway? Ganansab ko ana nga picture. Maong akong gibitay. Si Jesus milihod, mibakos og tualya siyang hawak ug gihugasan ang matiil sa mga tinunan. Mao kana ang buhat sa usa ka ulipon. Daghan ang abog sa Palestina niadtong panahona. Walay sapatos sama karon. Sandal lang gisuot sa ilang tiil. Kung maglakaw sila tibok adlaw, natabunan sila sa abog ug singot. Mao nga inig abot nila sa balay, hugaw ug baho ang ilang mga tiil. Unya, kinsay mang laban niini? Ang mga ulipon. Ang adunahan adunay mga ulipon. Ang mga ulipon ng luhod at ubangan sa putahan ug nang hinaw una sa mga tiil sa ilang agalon ug gipauga kini sa tualya. Mao kini ang gibuhat ni Jesus. Kamo nagangalan kanako nga magtutudlo Ginoo ug kamo nagingon sa maayo kay mao ako. Busa kung ako ang Ginoo ug magtutudlo mihugos kaninyo sa tiil, kinahanglan maghugas sa inyong tiil sa usag-usa. Kay ako naghatag kaninyo og panig-ingnan aron kamo magbuhat usab ingon sa akong gibuhat kaninyo. Unsang ehemplo iyang gihatag?
siya mismo na himong sulugoon. Mo kini ang gibuhat ni Jesus na kinabuhi siya sama sa usa ka ulipon sa Filipos 2:5, batonin ninyo kinangonang huna nga diha usab kang Kristo Jesus. Kini giingon nga kinahanglan adunay kasing-kasing ni Jesus. Wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios, ingon nga usa ka butang nga pag-aagawon kundi nagukas siyang kaugalingon. Mibiya siya sa dapit sa Dios, misulob sa dagway sa kaulipon na himo siyang ulipon. Nagihimo sama sa mga tawo. Ug sa hingkitan siya sa dagway sa tawo, nagpaubos siya siyang kaugalingon ug nahimo nga masinugtanon bisan hantod sa kamatayon o sa kamatayon sa krus. Ang ulipon walay kaugalingong kabubuton, walay kaugalingong baruganan. Dili niya mahimo ang iyang gusto. Nag-alagad lamang siya og nagpakamatay alang sa iyang agalon. Si Jesus nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Una, gituman niyang kabubuton sa Dios hangtod sa kamatayon. Ikaduha, giluwas ta niya. Ang kabubuton sa Dios maong pagluwas sa mga makasasala o siya namatay aron sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Sa Mateo 26, ang katapusang pag-ampo ni Jesus sa tanaman sa Getsemani. Amahan ko, kung mahimo ikasaylo unta kanako kining kopa. Adunay isa ka kopa sa tunglo alang sa mga sala nga nahimo sa tawo nga nasa kalibutan. Ang krus mao labing dakong kaulaw ug kasakit nga mas sinati sa usa ka tawo. Si Jesus ana ay lawas nga sama sa atua. Tungod sa iyang kakapoy, nakatulog si Jesus sa sakayan. Gigutom siya, nasakitan sa pagbunal, naghilak sa mga luha sa kasubo, ug adunay huya nga lawas sama sa atua. Bisan pa, ang labing grabe nga kasakit nga masinati sa usa ka tawo mao ang krus. Mao ni iyang nasinati. Karong panahon na, kung bitayo ng usa ka binilanggo sa death row, kini dali nga paagi. Apan ang krus gigamit sa pagpatay sa labing makasasala nga mga tawo ni adtong panahona. Ang tawo nga gilansang sa krus gilatigo sa usa ka latigo nga adunay talinis nga tumoy nga puthaw, sila gipanglatigo. Ug unya, ang krus kay ibutang sa likod. Ug samtang gilatigo siya ug dadon ngadto sa Golgota, ilansang sa krus, ibilin dito hangtod nga ang tanang likido siyang lawas mahurot ug siya mamatay. Kini ang labing makauulaw ug labing sakit nga butang nga masinati sa usa ka tawo. Siya katumba sa Dios miingon, ikasaylo unta kanako kining kopa, apan dili ingon sa kabubuton ko, kundi ingon sa imo. Ug sa diha sa panghingutas, nagampo siya nga mas mainiton ug sa iyang singot na himong ingon sa mga tinulo sa dugo nga nagatagak sa yuta. Sa iyang kasakit, migawas ang dugo sa iyang singot. Nagsagol ang dugo ug singot. Unya, mipakita kaniyang usa ka manulunda gikan sa langit sa pagpalig-on kaniya. Lisod kaayo alang kang Jesus ang pagtugyan sa iyang kaugalingong kabubuton, mao nga nagampo siya nga mahimo siya sa pagpalansang sa krus. Ang usa ka ulipon dili makahimo sa iyang gusto. Mabuhi man siya o mamatay, nabuhi siya aron pagtuman sa kabubuton sa iyang agalon. Gihimo kini ni Jesus. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi hangtod sa kamatayon aron matuman ang buhat sa pagluwas kanato. Busa sa Isaías 42:1, gitawag sa Dios si Jesus, ang akong sulugoon nga akong ginapataas. Sa Isaías 53:11, gitawag sa Dios si Jesus, ang akong matarong nga sulugoon. Si Jesus na himong sulugoon, ang akong sulugoon, akong ginapataas. Ang akong matarong nga sulugoon, siya mituman sa Dios sa hingpit. Busa sa Juan 6:38, nanaog ako gikan sa langit, dili sa pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundi dili sa kabubuton sa nagsugo kanako. Ug mao kini ang kabubuton sa nagsugo kanako,
Sa tanan ni atong iyang gihatag nako walay mawala kun dili pagabanhawon ko sila sa katapusan nga adlaw. Kabubuton samahan nga si Jesus nga walay sala mamatay sa krus. Aron matuman ang kabubuton sa Dios, si Jesus miingon, ingon sa imong kabubuton. Pag-alagad sa agalon, but pasabot sundang iyang kabubuton. Bisag unsa pay mahitabo, mabuhi man sila o mamatay, ang ulipon kinahanglang mualagad sa agalon. Bato ni ninyo kini nga nahuna nga diha usab kang Kristo Jesus. Unsa nga hunahuna? Ang paghunahuna sa pagsunod hangtod sa kamatayon sama ni Jesus. Giluwas kita ni Jesus ug sa samang higayon ang tanan nga iyang gibuhat mao ang paghatag kanatog panig-ingnan. Sa Galacia 4:19, tungod kaninyo mibalik ang akong kasakit hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Bisan pa nga ang mga balaan sa Galacia naluwas, si Kristo wala pa mapurma diha kanila. Ang inahan nakigbisog sa pagpanganak ug unya naningkamot pag-ayo sa pagpadako sa bata. Ang mga balaan sa Galacia ug Colosas parehas, immature pa sila bisag luwas na sila. Tungod kaninyo, mibalik ang akong kasakit hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Si Kristo matawo hangtod nga mapurma ang kinaiya ug panghuna-huna ni Kristo. Kung mapurma ang mga kinaiya ug panghuna-huna ni Kristo, hinay-hinay nga nagkinabuhi ug naglihok sama ni Kristo. Busa sa unang Juan 2:6, ang nagapamulo nga siya na kaniya, kinahanglan magalakaw usab ingon sa paglakaw niya. Atong nadawat ang kinabuhi sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo ug ang Espiritu Santo. Kun mao dili ba angay natong sundugon ang Ginoo? Unsa iyang gibuhat? Nag-alagad siya sa Dios. Dili ba nato mahimo? Sa 2 Corinthians 5:15, siya namatay sa tanan aron siya nga mga buhi, dili na mabuhi alang silang kaugalingon. Nabuhi kita tungod kay namatay ang Ginoo. Ang rason nga nung giluwas kita sa Ginoo aron dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili alang ni adtong namatay ug nagbanhaw alang kanila. Nganong napakamatay siya alang kanato, aron ang mga naluwas dili magkinabuhi alang silang kaugalingon kundili alang kaniya. Ang pagkinabuhi alang sa Ginoo mao ang pag-alagad kaniya. Bosa sa Roma 14:7-8, kay wala bisan kinsa kanato nga nikanabuhi siyang kaugalingon. Kinsa ang gitumong sa kanato, kita nga naluwas. Walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang siyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga namatay alang siyang kaugalingon. Kay kung kita buhi, nagbuhi kita sa Ginoo, kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi o mamatay, iya kita sa Ginoo. Sa unang Korintos 6:19, ug dili na kamo inyo siyang kaugalingon kay gipalit kamo sa usa ka bili, himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas. Tungod kay ang akong espiritu ug akong lawas gipalit pinaagi sa dugo sa Ginoo. Sila dili ako kundi iya sa Ginoo. Mabuhi man ako, mamatay sumala kana sa iyang kabubuton. Kay kung kita buhi, nagakinabuhi kita alang sa Ginoo, ug kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Si Kristo namatay ug nabuhi aron makapag-alagad sa Dios. Ang mga luwas na buhi ug mamatay alang sa Ginoo. Tungod niini siya namatay alang kanato. Giatagan ta niya kinabuhi pinaagi siyang kamatayon. Nadawat nato ang iyang kinabuhi sa Ginoo ug gugma sa Ginoo ug Espiritu Santo sa Ginoo. Unya dili ba natural nga buhaton nato ang sama sa gibuhat sa Ginoo kay anaa man siya kanato? Unsay angay natong buhaton? Kinahanglan unahon nato ang pag-alagad sa Dios. Ug katong nag-alagad sa Dios, kinahanglan mo alagad usab sa uban. Sa Jesus nahimong ulipon, pero ikaw dili ka gusto? Ang mga tawo ganahan nga alagaran. Bisag sa church, kinahanglan nga sila mag-alagad kanako.
Kinahanglan nimong ipaubos ang imong kaugalingon. Si Apostol Pablo miingon, magaisip unta sa uban nga labing maayo kaysa sa iyang kaugalingon. Bot pasabot ayaw tan-awa ang uban apan ipataas sila. Ayaw baliha. Tingali gibayaw nimo imong kaugalingon o gipasigarbo nimo. Ang Ginoo dili ingon ay ana. Atong ablihan ang Hebreo chapter 9. Hebreo chapter 9 verse 14. Hebreo chapter 9 verse 14 atong basahon, dili balabaw pagayod ang dugo ni Kristo nga pinaagi sa espiritu nga walay katapusan naghalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios. Magahinlo sa inyong kaisipan gikan sa patay nga mga buhat aron sa pag-alagad sa Dios nga buhi. Sa panahon sa daang tugon, ang mga karnero, mga kanding, mga nating baka gipamatay ug ang ilang dugo giula aron sa paghinlo sa mga mahugaw aron sa pag-alagad sa Dios. Kini ang landong ni Jesus nga naghinlo kanato. Ang dugo ni Jesus nga pinagi sa espiritu nga walay katapusan naghalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios. Ang iyang kaugalingon nga walay buling. Iyang si Jesus balaan og walay buling. Ang dugo ni Kristo nga gihalad ngadto sa Dios. Ang dugo sa Ginoo nga giula aron sa pagluwas kanato. Magahinlo sa inyong kaisipan gikan sa patay nga mga buhat. Magahinlo sa inyong kaisipan gikan sa patay nga buhat. Sa wala pang kaluwasan, kita mga patay sa mga paglapas ug mga sala. Patay sa bang atong konsensya. Apan iyang hinluan ang konsensya gikan sa patay nga mga buhat. Walay makalimpyo sa atong mga kasing-kasing gawa sa dugo ni Jesus. Sa kayabang at pita ng laman, dugo ni Jesus ang palunas ng kamti ng kapakumbabaan. Dugo ni Jesus ang lunas. Ang dugo sa Ginoo adunay gahom sa paglimpyo sa atong kasing-kasing ug sa mga buhat. Magahinlo sa inyong kaisipan gikan sa patay nga buhat aron sa pag-alagad sa Dios nga buhi. Ang dugo sa Ginoo dili lamang nagluwas kanato kundi dili naghinlo usab kanato sa pag-alagad sa Dios. Katong nahinluan pinaagi sa dugo ni Jesus, kinahanglan mo alagad sa Dios. Mao kana ang katuyuan din kita naluwas. Luwas ko apan dili ko gustong mo alagad sa Dios. Luwas ko apan dili gustong mo alagad sa Dios. Ang mga ginikanan mo bati nga gibudhian ko nga ilang mga anak gahig ulo. Kung makakita ka og mga bata nga salbahis, hunaw na akong iyon anak kaba atubangan sa Dios. Kinaiya sa mga luwas nga huptan nga limpyong ilang unaw-hunaw kinabuhi. Ang pulong sa Dios ug Espiritu Santo nagbago kanato kada adlaw aron kita makaalagad sa Dios. Unsang atong buhaton sa langit. Didto kita mag-alagad sa Dios hangtod sa kangturan. Ang masinugtanong kinabuhi mao ang pag-alagad sa Dios. Tungod niini, giluwas kita sa Dios. Sa Roma 1:1, si Pablo miingon, si Pablo ulipon ni Jesucristo. Sa Galacia 1:10, kay gipangita ko ba ang kahimot sa tawo kon sa Dios? Kung naninguha ba ako sa pagpahimuot sa mga tawo? Kay kung nagpahimuot ako pa sa mga tawo, dili unta ako maulipon ni Kristo. Si Pablo nang hambog nga si usa ka alagad ni Kristo. Niadtong panahonang ulipon mapalit og kwarta, sila mga ulipon. Sa akong unahuna, kini mao ang dulos sa Greek. Ang dulos nagpasabot nga ulipon, usa ka alagad ni Jesucristo. Gipalit ni Jesus aron mahimong sulugoon. Si Pablo wala gayud makalimot nga siya usa ka alagad ni Kristo.
Kay gipangita ko ba karon nga kahimuot sa mga tawo kun sa Dios, kun naninguha ba ko sa panghimuot sa mga tawo? Wala kita naghatag kalipay sa tawo, ang atong gihatagan og kalipay kay ang Dios. Kay kung nagkapahimuot ako sa tawo, dili anto ko mailipo ni Kristo. Busa sa ikaduhang Korinto 5:9, busa na ninguha kita nga bisan sa sulod kun sa gawas sa lawas, magpahimuot kita kaniya. Dili kay gikalipay natong atong kaugalingon. Sa Jesus wala usab magpahimuot sa iyang kaugalingon. Kanunay siyang nakapahimuot sa Dios. Karon nga luwas na kita, dili na kita magkinabuhi alang sa katagbawan sa atong kaugalingon. Unsaon ako pagpahimuot ang Ginoo, si Apostol Pablo miingon, si Kristo pagadakuon sa kong lawas, bisan pinaagi sa kinabuhi, kung pinaagi sa kamatayon. Bot pasabot, si Kristo lang ang gusto niyang pasidunggan. Dili gayud nato kalimtan sa makadiyot ang katuyuan sa atong kaluwasan. So, unang Pedro 4:1, ingon nga, si Kristo naganto sa unod tungod kanato, magsangkap usab kamo sa inyong kaugalingon sa mga hunahuna. Si Jesus naganto sa unod aron sa pagluwas kanato. Magsangkap usab kamo sa inyong kaugalingon sa maong hunahuna. Nabuhi kita karon aron magantos alang sa Ginoo. Magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa maong hunahuna. Kay siya nga nagantos diya sa unod, mihunong sa pagpakasala. Ang tawo nga nagantos alang sa Ginoo, dili na makabuhat og sala. Kinsa makasala? Ang tawo nga walay gibuhat. Sa unsang paagi usa ka tawo nga nagkugi ug nagantos alang sa Ginoo makahimog sala. Kung usa ka tawo nagkinabuhi nga makugihon alang sa Ginoo, siya mabuhi nga walay pagbuhat sa sala. Kay siya nga nagantos diha sa unod, mihunong sa pagpakasala. Aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahibilin diha sa unod, alang sa mga kaibog sa mga tawo, kundi alang sa kabubuton sa Dios. Wala kita mahibalo kung pila na kapanahon ang nahibilin sa atong unod. Apan kinahanglan magkinabuhi kita sa nabilin nga panahon sa atong unod, sumala sa kabubuton sa Dios, ug dili sumala sa tinguha sa tawo. Natural lang kini. Sa Lucas 17, sa Lucas 17:7-10, si Jesus mingon, paglingkod, magingon kaniya sa nauling gikan siya sa kapatagan, umari ka gilayon og maglingkod sa lamesa. Sa ato pa, walay nagbuhat ng niana. Paglingkod siyang agalon. Dili ba hinuon magaingon kaniya, hikaya ong kumpanihapon ug magbakos ka ug magalagad ka nako hangtod nga ako makakaon ug makainom. Ug sa humaniini mo kaon ka. Kining ulipo nagtrabaho sa tibok adlaw, nagdaro sa uma, nagpugas og binhi ug nagatiman sa karnero alang sa iyang agalon. Pag-abot niya sa balay, dili na siya makapahulay. Ang tag-iya dili mo ingon, salamat kayo simong kahago, lingkod ug kaon. Ang iyang agalon mulingkod ug moingon, atiman na ako samtang ako mukaon ug moinom. Ug ako mukaon ug moinom, ug unya, ikaw mukaon. Unsa ang isulti sa sulugoon? Nganuman, tag-iya, estrikto man kay kanako, kabalo ka kung unsa ko kakapoy, kaon usa ko, ingon ato ba? Dili. Ang pagdaro sa uma ug pag-atiman sa karnero hinungdanon. Apan kana mao lamang ang pagbuhat sa buluhaton sa agalon. Ang agalon sa iyang kaugalingon kinahanglan nga alagaran sa balay. Kini mao ang pag-alagad sa agalon. Adunay pagbuhat sa buluhaton sa agalon ug adunay pag-alagad sa agalon. Bisan kung kita mosangyaw sa ebanghelyo o moalagad sa iglesia, kini mao ang pagbuhat sa buhaton sa Ginoo. Kini importante. Apan ang pag-uli o pag-alagad sa Ginoo mas importante. Dili kini angay pasagdan. Unsa man ni?
Ang pag-alagad sa Ginoo mao ang Ginoo ang atong pinakabililihon sa atong kasing-kasing. Mao kini ang labing makapahimuot sa Ginoo. Sa Lucas 17, kung mahimo kamo sa tanang gisugo kaninyo moingon kamo, kami mga ulipon nga walay pulos, kay gihimo lamang namo ang katungdanan namong buhaton. Walay reklamo o ipanghambog ang ulipon. Mao kinang gingon ni Jesus. Si Apostol Pablo miingon sa 2 Corinthians 4:5, kay wala kami magwali sa mong kaugalingon, kundi si Kristo, Jesus ang Ginoo, ug kami inyong mga ulipon tungod ni Kristo. Sa taga-Korinto, wala kami nagwali sa mong kaugalingon, kundi nagwali kami sa Ginoo, ug ang among kaugalingon inyong mga ulipon tungod kang Kristo. Si Pablo may adto sa Korinto ug nagwali didto, ug ang iglesia sa Korinto natukod. Apan si Pablo wala gialagaran sa taga-Korinto. Wala nila siya panumbalinga nga nagingon, dili siya usa ka 12 sa apostoles. Si Pablo misulat og 14 ka libro sa Bagong Tugon. Aduna bay usa nga sama kadako ni Pablo? Apan ang taga-Korinto gibalawala si Pablo, apan si Pablo wala mapakyas. Kami inyong mga alagad tungod kang Kristo. Naluwas ba ang mga tinunan sa dihang gihugasan ni Jesus ang ilang mga tiil? Wala. Sa dihang nahitabo ka na, wala pa sila maluwas. Bisan til ni Judas Iscariote gihugasan ni Jesus ang ilang rason sa taga-Korinto, walay pulos. Sa unang Korinto 9:19, kay bisan ako gawas gikan sa tanang tawo, nagpaulipon sa tanan aron makabig ko ang labi pang daghan. Si Apostol Pablo mao sa katawo nga gawas nun sa tanang butang. Apan siya maingon nagpaulipon ko sa tanan. Ingong ulipon sa iyang agalon. Nganuman, nahimo siyang ulipon aron maluwas ang ubang tawo. Nakadungog ko sa pipila ka pastor sa Japan nga lisod kaayo ang pag-evangelize sa mga tao didto. Kung adunay mga panghitabo, sama sa COVID o linog, ang mga langyaw mobalik sa ilang kaugalingon nga mga nasod, manguli. Daghang mga tawo ang mapauli sa ilang kaugalingong nasod sa matag higayon nga adunay mga katalagman. Ug sa kahapon adunay mingon sa among pastor, dili ba kamuli? Buot pasabot nganong dili man siya mopauli sa iyang kaugalingong nasod. Miari mi diri sa Japan aron mag-evangelize. Nganong mamauli man mi? Mao ba? Taw-taw nangutana siya pag-usab. Muli ka? Nganong mo pa uli man ko? Mianhi mi diri aron sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Mao ba? Katingadan kaayo. Busa natandog siya ug gusto niyang mahibaluan ang rason. Busa gitun-an niyang pulong naminaw ug naluwas. Gingon nga dili mahitabo ang evangelism didto kung dili sila magpakita sa ilang kaugalingon nga ulipon. Kung moabot ang tawo sa Japan, gitimbaya sila og welcome ug dadon sa lingkuranan o gisilbihan. Si Apostol Pablo miingon, ako nagpaulipon sa tanan aron makabig ko ang labi pang daghan. Kinahanglan namo ingon ani nga panghuna-una. Bisan ang mga evangelist dili maka-evangelize kung sila adunay kinaiyang gusto sila'y alagaran. Kini nag-ingon sa ikaduhang Pedro 2:19. Kay kadto nga nagdaog sa tawo kini magadala kaniya ngadto sa kaulipnan. Ang tawo nga mapildi sa gubat mahimong ulipon sa mananaog. Ang atong kinabuhi sa pagtuo sa kagubat. Kita kinahanglan nga makipag-away batok sa sala apan kung kita mapildi sa sala, kita mahimong mga ulipon sa sala. Kung kita mapildi sa yawa, ang yawa mo ulipon ka nato.
Sa usa ka bili gipalit kamo, dili kamo magpaulipon sa tawo. Kay gipalit na kita sa usa ka dakong bili, nahimong mga ulipon ni Kristo, dili mga ulipon sa mga tawo. Dili kami mga ulipon ni bisan kinsa. Dili kita mga ulipon sa atong lawas. Kung kita makinabuhi diya sa mga tingwa sa unod, kita maulipon sa unod. Kung dili nato mabuntog ang sala, maulipon kita sa sala. Ang napildi maong ulipon sa mananaog. Karon atong litukon ang Roma 6:22. Apan karon sa nangaluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo nga mga ulipon sa Dios. Nahimo kita mga ulipon sa pagkamatarong. Kaniadto mga ulipon sa sala. Apan karon mga ulipon kita sa Dios ug sa pagkamatarong. Sa Roma 12:11 atong litukon. Sa buluhaton dili kamo magtapol, may niton sa espiritu nga mag-alagad sa Ginoo. Kinahanglang magmakugihon kita sa pag-alagad sa Ginoo. Ang sulugoon kinahanglan nga kugihan. Unsaon man niya pag-alagad sa Ginoo kung kanunay siyang matulog. Sa buluhaton dili kamo magtapol, but pasabot dili magtapol nga makig-away batok sa unod aron mabuntog kini. Mainiton sa espiritu, sa marag buot pasabot. Kung kita kugihan, dili tatapulan kun dili madasigon nga mag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan magkugita sa pag-alagad sa Ginoo. Ug dili magtapol. Bisan kung kita nagsangyaw sa ebanghelyo nag-alagad diya sa ministeryo, bisan unsang inyong pagabuhaton, buhatan ninyo sa kasing-kasing ingon sa Ginoo ug dili ingon alang sa mga tawo. Sa Ginoong sa Colosas 3:23, sa Ginoong Kristo nag-alagad kamo. Bisan unsa inyong pagabuhaton ingon sa Ginoo ug dili ingon alang sa tawo. Buhata kini sa balay, sa trabahuan, dili pagserbisyo kung adunay nagbantay. Hinuon ingon sa Ginoo. Kinasayod man kamo nga diha sa Ginoo, madawat ninyo inyong ganti nga kabilin. Nga adunay kasing-kasing sa pag-alagad sa Ginoo. Sa trabaho sa iglesia, alagari ang Ginoong Hesukristo. Atong ablihan ang Efeso chapter 6. Efeso chapter 6, verse 6 to 8. Akong basahon, dili mag-alagad pinaagi sa mata, ingon sa magpahamot sa tawo, kung dili ingon nga mga ulipon ni Kristo, nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios sa kinasing-kasing. Nga mag-alagad sa mayong kabubuton ingon nga sa Ginoo, dili sa mga tawo. Sa hingbaluan nga ang tanan nga maayong butang nga buhaton sa tagsa-tagsa, mausab ang pagadawaton niya gikan sa Ginoo bisan siya ulipon o gawasnon. Dinhi dili mag-alagad pinaagi sa mga mata. Kun dili ingon nga mga ulipon ni Kristo nga nagbuhat sa kabubuton sa Dios sa kinasing-kasing nga mag-alagad sa maayong kabubuton. Ingon dinhi sa maayong kabubuton, dili pinugos. Ayo pagbuhat ni ini sa pinugos, buhata kini uban sa kalipay. Kung mag-alagad kita sa Ginoo, buhaton nato kini uban ang kalipay, dili ba? Pagpanlimpyo man sa church o bisan unsa nga akong buhaton, nag-alagad ako sa Ginoo. Sakto. Nga mag-alagad ingon sa Ginoo, dili sa mga tawo, sa hingbaluan nga ang tanan nga maayong butang nga buluhaton sa tagsa-tagsa, mausab ang pagadawaton niya gikan sa Ginoo. Ang Ginoo moganti kanato sumala sa aktong nabuhat. Dili nato kalimtan nga nag-alagad kita sa Ginoo. Gisulti sa Roma 14:18, kay ang nag-alagad kang Kristo niini nagapahimuot sa Dios ug gidayeg sa mga tawo. Ang Dios na himuot ni adtong nag-alagad kang Kristo.
Sa Roma 16:18 kay kini sila nga ingon ni ana, wala mag-alagad sa ato ang Ginoong Hesukristo kundili sa ilang kaugalingong tiyan. Unsa ilang gialagaran? Dili ang Ginoo. Tiyan. Unsa una ko pagkaon og mabuhi nga maayo, natulog sila og nagmata og naghuna-huna nga ingon ani. Sila nag-alagad sa ilang tiyan, sila nag-alagad sa ilang kaugalingon. Dili nato kinibuhaton. Kinahanglan nga mag-alagad kita kang Kristo bisan mukaon kita o muinom. Kinahanglan buhaton sa pag-alagad sa Ginoo. Ayaw kinibuhata alang sa personal nga katagbawan. O sa Galatia 5:13, kay kamo mga igsuon nga gipanawag kamo ngadto sa kagawasan, ugaling ayaw ninyo pagamitang inyong kagawasan nga kagahigayunan sa unod, kundili mag-inalagaray kamo ang usag-usa pinaagi sa gugma. Magulipon kamo sa usag-usa, kita adunay kagawasan. Gawas nun sa sala ug balaod. Apan ugaling ayaw ninyo pagamitang inyong kagawasan nga kahigayunan sa unod. Kundili mag-inalagaray kamo ang usa ug usa pinaagi sa gugma. Ang gugma nag-alagad sa usag-usa. Sa unang Korinto 16:15, ang panimalay ni Estefanas nga kini mao unang bunga sa Akaya ug nanagtugyan sa ilang kaugalingon sa pagpaalagad sa mga balaan. Katong nako sa laing nasod, nibisita ko sa balay ug nakita nako sa kadako nga sulat nga naa sa ref. Pamilyang determinado sa pag-alagad ng Kristo. Ang kato nga pamilya nag-alagad ni Kristo. Kung naay mo adto nga kaigsuunan, nagandam sila pagkaon, giasikaso sila o gisilbihan. Sa dihang akong nakita, pamilyang determinado sa pag-alagad ng Kristo. Akong unahuna, nindot ni, pamilyang determinadong mag-alagad kang Kristo. Unsa kanindot? Ilang gikinabuhi. Ako silang gipangutana, inyo pa ba ning gibuhat? Mingon sila, o amo gihapon ning gibuhat. Atong tan-awon sa laing bersikulo. Malakias chapter 3. Malakias chapter 3, verse 17. Gikan 17 akong basahon. Og sila mahimong ako, nagingon si Jehovah sa mga panon, bisan akong bahandi nga linain sa adlaw nga akong pagahimuon kini. Og ipagawa sila, maingon sa tawo nga nagpagawa siyang anak kalalaki, nag-alagad kaniya. Unya kamo mubalik kanako o gahinon ninyo ang kalainan sa matarong ug dautan, kaniya nga nag-alagad sa Dios ug kaniya og wala mag-alagad kaniya. Niini nga bersikulo, giisip sa Dios ang pipila ka igsuon nga espesyal nga mga bahandi. Akong bahandi nga linain sa adlaw nga akong pagahimuon kini. Natural lang sa tawo ang paghatag og dugang alang sa mga bata nga nag-alagad og maayo sa ilang mga ginikanan. Pagawas ko sila, maingon sa tawo nga nagpagawas siyang anak lalaki nang alagad kaniya. Gipanalipdan sa Dios ang mga nag-alagad sa iya. Kung ako moalagad sa Ginoo, ang Ginoo mo tabang og muatiman kanako. Unya kamo mobalik kanako og gahinon ninyo ang kalahian sa matarong ug sa dautan kaniya nga nag-alagad sa Dios ug wala mag-alagad kaniya. Adunay kalahian sa tawo nga nag-alagad sa Dios ug wala nag-alagad kaniya. Ang tawo nga nag-alagad sa Dios matarong, ang tawo wala nag-alagad kay dautan. Mga igsoon, unsay ang inyong buhaton? Bisan naman sa pagtuon niini nga mapulong, ang uban mo ingon, ako magkinabuhi sumala sa akong gusto. Unsa? Mga Kristohanon nga naginabuhi sumala silang gusto, diin ka nakakatun-ana. Ang mga Kristohanon kinahanglang magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Mabuhi man sila o mamatay. Kinahanglan natong pahimutan ang Ginoo.
Kung ang sa kaluwas nga tawo walay tinguha sa pag-alagad sa Ginoo o nagkinabuhi lamang sumala sa iyang kabubuton, siya giila nga dautan nga tawo sa Biblia. Unya kamo mubalik kanako o gahino ninyo ang kalainan sa matarong sa dautan kaniya nga nag-alagad sa Dios o kaniya nga wala mag-alagad kaniya. Tungod kay ang atong kalag ug lawas gipalit sa Ginoo pinagi siyang dugo, wala kita magkinabuhi sa atong kaugalingon kundi alang sa Ginoo nga miluwas kanato. Kung kita buhi diha sa Ginoo kita nabuhi o kung kita mamatay alang sa Ginoo kita mamatay. Ang tanan alang sa kahimayaan sa Dios. Dili na to kalimtan nga kita mga ulipon ni Kristo. Ang Dios nagtan-aw sa atong tidbuok kinabuhi. Kung kita mo alagad sa Ginoo, ang Biblia nag-ingon, ang amahan mo pasidungog kanako. Dili na to kalimtan nga nung giluwas kita sa Dios. Unsa ka importante ang gibayran sa Dios sa pagluwas kanato. Unsa kada kung gugmang iyang gipakita kanato. Kinahanglang magkinabuhi kita nga makapahimuot sa Ginoo ug mag-alagad kaniya. Mag-ampo ta? Among maluluyon nga Dios amahan ang Ginoo naluoy kanamo nga mitalikod sa Dios ug naglakaw sa sala apan kami nga mga kaaway sa Dios naluwas pinaagi sa bililhong dugo ni Jesus. Ang among lawas ug kalag iya na sa Ginoo. Karon sa nahibili namong kinabuhi, giyahi kami aron dili na kami magkinabuhi alang sa among kaugalingon. Kundili mag-alagad na hinon sa Ginoo nga miluwas kanamo. Kini nga kalibutan, padayon nga nagkadautan. Dili kami mabuhi nga walay tabang og panalipod sa Dios. Ginoo tabangi mi sa pinagi sa imong grasya, pulong, gahom ug sa Espiritu Santo ug giyahi mi aron dili mi madala sa walay pulos nga mabutang sa kalibutan, kundi magkinabuhi lamang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Ug palihog ang pingi kami aron makaalagad mi sa Dios sa tibok namong kinabuhi. Among giampo kini sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen.